Sa dia ko pamanayari na rin na waknama ka panggulala na sa iroy na gudo na pananadan. Nadi medyo kurmatang nadi lililang sangkot ko amyaman ko na sarinaw ko panimbang aminunggo adat ko magin duga kuranaw na gusuragat. Ada sa lako kay prinsesa ay pamilya mangutara na taman ako otulakan. Adil na so prinsesa Asukra. Aib na so gaiji sa rinuan. Sawa din pa man dia ka na masarap ko ito kumagulo lang ko kumanang upo din yun na ang ginirakan na mapakasab kung tutuntan mi daw pawingin na nagudit dawin yan. Kaso ko na sa mga manusia na darapo na sa dawin natatak ko na sa pawingin sa katin napiakan udagar kanun sa manusia salamat na aman akan dintad sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.